karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Salamat nga nakatog na gyud si Baby Roman. Ingnan anak dahil na siya pagputos aron dili mo hilak. Ay, Donghad! Ang ano, may sunod bang kanako daw? Tingog ni Lolo. Laro kayo nga may gitaguan ka na ako, Lo. Tingog ni Hans. Unsa man ako ini? Asa mami mo tago si Baby ini? Ay, ba, yung taon doon gitaguan, uy. Ay, naunsa man ka doon. Madudaho naman ka sa trang tao. Kinahanglan makatago mi. Dito ang ayaw hilak ha. Karon, naklaro na gyud nako nga mas pabor ka ni Kentlo. Ay, waing taon doon, uy. Wadyo ko'y gipaboran ninyo. Ang ako lang, nagili mo mag-away. Sabi siyang saon, madagsuon mo. Kamu ang angay nga magbinati ay magtinabangay sa problema. Di ba ako nga makamaong magpaloy-looy si Kent ninyo? Aron inyo siyang paboran. Unsa man? Imo siyang gitaguan diha sa sud sa inyo, no? Unsa? Wa ang taong ko magtago ni Kent. Wa ko mahibaw kung hain siya. O garo mo tuo ko nga wa nimo taguy si Kent diha sa imong bahay. Pasudla ko. Ha? Anong sigam na imong mga mata, Lo? Di ka gusto nga musud ko? Oh, sure. Musud gid ko. Kent? Diya ka din, Kent? Patay na yung mga magbabalakan. Masak pa na yun si Ayesa. Ako sang lipeton, be. Kent! Naibaw ko nga niya ka din, Gawas na lang! Wala din tao ng imong mangho din, sir. Tuho, iko. Ano mo naman kag tatarantalo? Kuan, ay nahandog lang ko ba nga basa na togang anak ni Elsa matugaw. Way bata din, Pero, nalampi no kakita ka. Higala si Kent og si Elsa. Og posible nga tabangan sa ni Elsa nga makatago. Kent! Kent! Wala gid diya sa kwarto si Kent. Gawas, Kent! Ato ba nga yung problema? May asawa ka. Ati man na siya. Kent! Kent! Hindi lang ako makita ni Hans ng midulog. Bahala na lang ni. Mangita akong kataguan naman ni Baby Roman. Dili mahimo nga makitaan ni Hans. Dili pa ko gusto gaway. Kent! Ay, sir. Ay, no, nasiksik na ni mo ang tanang suok sa bahay. Wa lagi si Kent. Kalma na lang doon. Wa lagi tao na ako tagui si Kent. Uy, dautan lang yun ng imong unahuna. Pasag din lang una ng gisuon ni mo. Usa pasagdan, Lo. Iyang gabiyan na yung asawa dito sa amo. Kisa may iyang patimanon, ha? Kisa iyang patimanon ni Claire? Ako? Maon na resulta sa pinugos nga kasal, dong Hans. Og imo ba kung gibaso silang kasal ni Kent o Claire, Lo? Ha? Wa man di ka basula. Ay, pero, Lo, magmahay gud ka. Kung imong taguan si Kent. ay wa lagi magtago ni Kent. Wa ako mahibaw kung hain siya. Dili sa tumudangop na ako, pinahibaw man siya nga magatuan ko sa inyo. Mahadro ko nga, masipit ang akong baba. Anilo ko din mo tago. Maayon ta nga dili lang siya makunahon na sa paglugsong din Uy. Baby. Baby, ayaw maghilak. Hilom in taon. Hilom na naman. Mabatian in taon ta ni Hans. Ginoo. Dili lang ko ta malugsong din si Hans. Dili lang ko ta. Ay, nagatong man na yun
si Asod, Dongken. Gikapoy ito sa mong biyahe ng Marta. Ay, maog yun. Kay mihangok man. Nang, kumusta naman si Isa sa ibabaw? Kuan. Naapagihapon siya sa ibabaw. Salamat nang hawa siya mulakaw. Oh. Hilak parang sa bata ng Marta. Ha? Nang, wapag ka makabati sa akong nabati. Ay, wa man. Wa man ko'y nabating hilak sa bata. Naanas mo. Doon yung bata ka naghilak. Aha. Nga may abot man din ang hilak sa bata. Nakaklaro ka sa hilak sa bata. Nawa, paminawa. Wa gyud. Wa gyud ko'y nabati, Dong. Wa, God. Ay, kuing na nga. Giabat lang ko. Dong, asa ka man? Akong karuhunan. Kung ako na pa rin unang ang nabati akong hilak sa bata. Aha. Agoy, dili naman ka na ako mapunga na panagkita ni Ket o Kayesa. Nga nung miabot man sa din ang hilak sa bata. Imposible. Kung dili lang tinuod nga hilak sa bata. Dili sa nang gamoy. Asa ang gikan. Ako yung pangitaon. Murmog. Nagado lang hilak sa bata. Murmog na sa ibabaw. Sa may dagkong kakahuyan. Klaro na yun. Hilak yun dun sa bata. Akong pangitaon. Hilom na intaon, baby Roman, ha? Hilom na intaon. Shh. Kana. Ay, salamat. Salamat kay mahilom ka. Ay, baby, ayaw nagsaba, ha? O niya na ta maggawas kung makasiguro na tangawa na si Hans sa ipapaw. Nahilong na manghilak. Ako jukahanin mo na huna lang. Pero, klaro man yun sa akong dunggan ang hilak sa bata. Ay, mubalik na lang ko sa agyo eh. Ako rin yung tingali din huna. Naanasab. Taron, klaro na dyan kayo nga hilak sa bata ron. Ugmurag. Naasa na iyon ang takong kahoy nga may sagbot. Wala yumuhunong ang hila ka bata. Naanag yun sa luyuan ng kahoy. May batat nga nga gilabay niya. Tingog sa babae. Murabag, tingog di ayos. Liputo na kong kalit ng kahoy, be. Kinsa kang... Ayaw! Ayos, ha? Ken? Ganun niya makadiri, ha? Kinsa mo ng batang yung gila? Ikaw, gid na. Nga nung niya masad ka din, eh. To ako mutago sa lang ng Marta. Unsa? Kinsa mo ng bata nga imong giputos? Niya, tanawa. Dili. Ang anak ni Claire. Si Baby Roman. Ganun naman ni mo? Giyabando na rin ni sinahan. Ipalabay unta niya ni Mama, mao nga akong kida. Unsa? Way labot ang bata sa iyang inahan, Kent. Og luoy sab kaayo siya kung ato siya magdakauban ni Claire. Mao nga ako na lang siya gitaguan sa ilang lulo Sam. Kung mauna, dili giday sa Ilsa ang giingon ni Lolo nga may pauli nga nagdahog bata. Ikaw giday. Oo, ako. Ayesa, salamat kay nga nakita na. Uban ako sila ng Marta. Dili ta mahimo magtipon og taguanan, Kent. Ayesa, Muhang yun ako nimo. Basta ginaon ako sa bahay ni Lola Sam. ayesa. Gusto ko mo atiman sa anak ni Claire nga ako ra. Minyo ka. Dili mahimo nga maabdan ta nila ni Hans ug ni Claire nga magpuyo sa usa ka bubong. Okay, sige. Musukot ko nga anak ka ni Lolo Sam. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon?
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!